Okay, maayong adlaw ka ng tutanan. Aniyan sa minyong alagad si Kanginan, Trifon Morales. And then, may partner ka pong diri, si Randy Tayad. Okay, amigo ni Randy, si Marlon Alferez, no? Then, dapitas kang tawaan. Kumusta? Maayong pagpaminaw ni mo, Marlon Alferez. Gikan ni Randy Tayad. Okay, imong mga silingan ka na ito. Okay. O niya, pasalamat ako ay di mo kalimot sa atong labang magagawam. Asap kita, ha? Always say a prayer. Importante ka ng punga. Gamay lang akong i-remind ka ninyo. Pagpukaw sa inyong nahuna, kita, tao rata. Ang pag-ampo, labing gamhanan. Thank you kay Lord. Si mong gihata ka na mong grasya sa matag adlaw. Ug sa kalinaw, sa tibok kalibutan, ang among gipangandoy, gihatag usab kanimo. Thank you, Lord. Okay? Bueno, asap kita, always say a prayer. Pag-ampo kita. Okay? Bueno, mga kaisunan, atong suwatan po ka na itong katagan o pagtagad, no? Pinadakin is usa ka mahuyang, nga nagpatago lang sanghan, nga, alam mo kung ano yung mahuyang, ha? Abi kay mahuyang ni? Okay. Batago lang sanghan, nga cookie. Nindot sanghan na cookie. Okay. Gibuhatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan, ang atong sender, usa ka mahuyang, si Cookie. Kaya akong problema, bahin sa akong amahan nga kontra kaya na ako. Surok yun kaya yung dugo nga makakita na ako. Alipin ako makita siya nga magduster na ako. Pero aron inyong masabtan kung ano na problema ko, ani. Yung ani, magudang nahitabo. Pearly shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all little pearly shells. For every grain of sun upon the beach, I got a kiss for you, and I've got little over the twinkles in the blue, pearly shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little birds. Tay. Mariga, dali. Kadil, tay. Doon, dayon. Oh, lagi na. Kaiso po na akong amahan. Uy, malulutan. Ay. Ngano, tay? Saan? Oo, sa ito yun ni mo, tay. Ikaw ba, ha? Di mag-iinante ka nga, ayag yun padungga nga musulti kag binayot. Sama ka! Kung dili ka gusto nga makakita ko nga magsulob, di ko gusto nga makakita ko magsulob kag binabay, ha? Gusto kong, ikaw, naplusan na dyan ang kumo ko, nawa kayo. Ko antay ka ng... Last na yung ka buang ka. Masakpat na ka di ka magbinayot kang buanga ka, hala. Pamutos lang yung daan sa mong masnita. Kaya palayasod yung ka di buanga ka. Sa ato, ha? Pagkawaw lang ka na ako na. Sama ka. Pintas ako pa'y mamahan, ha? Huwag naapa ka sa kong poder. Kinanglan mo, tuman ka kung unsay gusto ko. Kung dili ka, mapatay tamang ka. Tay. Sister ko, nga naman ka, mura mo nag-Bernie Santo imong naong. Sa una, mura kalag-kalag. Unya, mura sa Friday the 13th. Karon Bernie Santo na. Naglagot ko niya ako amahan nga maluluton, uy. Ha? Ano man na imong amahan nga malulutan? Ha?
Yads. Oh. Saon man din ako, Yads. Uy. Ngano lagi ka? Gusto lagi ni tatay nga mga lalaki, jud ko. Nga mangminyo, jud ko. O di magminyo ka. Babae minyo, paminyuan ako. Dili man laki. O para malipay mo mamahan, magminyo lang ka babae. Bisan pagkuan lang ba ka ng pangplantalya lang. Nga na, kay masugot na ako, Yads. No, oy, na akong amigay. Paila-ila di ka. Balik ko diri ugma ha. Ginunan ako pag-ayo nga para makalingkawa sa kaisang sa kong amahan. Nahuna-una na ako nga magminyo ng lilit kong babae nga masabot sa kong kahimtang. Ug mao to nga dito dayon ko pagkaugma sa kadaday sa ilaha ang amiga na kong bayot. Kay matod pa niya nga na mga babae ko nung nga ipiyang ipaila nako. Ug mao nga niadto ko sa ilaha. Unya to. Hello Yads. Yads, mao ni Sonia, ako amiga. Dugay na kani diyan ang andoy nga maminyo na. Oh, Ay, Sonia, mao ni si Cookie, day. Gusto rin siyang maminyo. Hala, pagsabot mo, biyata mo to ha? Unya, unsaon ta man kapag sulti nga gusto na ko magminyo og babay, motuog ka? Nganong dili, parehas ta. Ako sad, gusto sa kong maminyo na ko kay lapas naman ko sa kalendaryo. Unya, okay ra nimo nga magminyo ka na ko nga bayot man ko. Bisag unsa pa ka, basta mahal lang ko, way problema. Musabot raman ko, bisan pag manglaki ka. Unya ikaw, okay ra ka nako nga maminyo ka nako nga may anak naman ko. Okay ra, bisag 20 pa kabuk imong anak. Okay ra ko. Mao ba? Unya, ansa may huna-huna nimo? Ikaw! Pila may sugilano nagkasabot mi si Sonia nga magminyo mi bisan ko pa kay mi makasinati sa usag-usa. Unya gidaray na ko sa among amahan dito sa mong bahay. Sa akong amahan di ay dito sa bahay og ipalailan nako. Kinsa man ni Kokoy? Si Sonia rin, ako rin pang sa unon. Mo bo. Tidak ko tingog da to ana dai. Aday Sonia, ako amahan day, si Tatay Bruno. Paapin ako, tay. So, atumay na gini mong damgo tayo, magminyo ko. Kay karong sunod buwan, magkasal naman ni Sonia. Mayo. O gusto ko nga human sa inyong kasal, ari gihapon mo puyo din niya. Sama day tayo, ang maglain ko. Diyaan ta ka diri nga, ikarabaw sa. Okay ra gihapon tay og animity po nimo. Hala. Sige, asikasuha din ang inyong kasal. Gusto ko nga makasal mo sa labing daling panahon. Unya, pila may sugilano nakasal ming Sonia. Unya human sa among kasal. Ay, congrats. Congrats! Hoy! Ba ninyo mga bayuta mo? Madunggan gani mo sa amahan ni Cookie na. So Yads! So, unsa man Yads? Daoy. Murag yun ko na baguhan do. Ha? Uy, maay na lang na ba? Kay musabot naman na si Sonia kung manglaki ka. Ambot siya doy. Marang kong nabaguhan na ni Sonia. Uy. Okay nga naman. Minyo na ka, day? May asawa na ka? So, dili na mo sa ensayo ni mo ang imong amahan, ana? Oo, noon. Pero ang ako... Pero unsa man bayot? Magdug meron si Sonia. Wala, uy. First time pag ko nga makadugog babae bayot. Ako, mga dili ka ko logoso ni Sonia, no? Unsa? Unya sa diyang nahuman ang among kasal, way kalibutan nga ako ang mahan nga sa among sitwasyon o sa among sabot ni Sonia. Unya to, Cookie, bag-usa ba taan eh? Pag tinutukay lang ta? ha? Ano? Saan mo na ipag-expect ni mo? Ha? Nga may mahitabo na to. Huwag ka na baliwa. Daan na ba itang sabot, ha? Oh, ako, agad ako ni mo, ha? Bada, ay! Oy! Hala, sa tatay di mo. Tatay,
Ano, tay? Awas dyan ka diyot kay magsulti ta. Sakit tuyo na ako ay. Ari unsa na ako day ha? Tay, Lingkod sa diya, lingkod sa diya. ano, tay? Asamang sawa mo. Ano mas kwarto? Ano man tatay? Nagunsa man. Naghigda pa tay. Wa pa katug. Mo ba? Ano man tatay? Okay ka nang paspasiday ninyo ang paghimog bata, ha? Ha? Gusto ko makabato na yung kong apo. Mao nga paspasin ninyo ang paghimo og bata, ha? Kung mahimo, sige, overtime, ha? Siya, dili yung kakahulma. Singan, tay? Paspasin ninyo ang paghimo og bata. Kung mahimo, kada gabi, overtime. Singan? Sugdi karon ha? Timan ha? Monitoro tayo ka. Tay. O sige pa nagsultihan ninyong tatay ga. Ay, gusto ko na niya nga paspasan ko no nato ang paghimo og bata. Ha? Wa si mayabag. Pero daw nagmonitor ba yun nga akong amahan nato day. Uy, saon man ni nato. Ay, sus, okay ra daw eh. Nakasabot ko nga wa ka interest nga makig-sex og babae. Pero, way kaso eh. Ato lang ilaron imong amahan. Ha? Makahimo ba kinig ang ganahan og bata eh. Sa tan-aw na ko ra ba murag bayot gini bisag unsaon da. Pero tan-aw na makahimo ba gini siya. Makahatag gini siya apo nako. Unsa ba? Wow, na tingali ni gisug na da sa kong anak ang pag-ugmad. Kana kukoy. Bira, kana gyud, bira gyud. Aray. Sa ito gilabay ni mo? Kamungkay. Labay na ko dos ng heart pa dara. Wow, kalumi. Sakay. Gisakyan ko. Kukoy, nak. Dali na mo, mga ono ta. Nakaluto na kong sudan. Sama na mga usawa. Ay, ito pas kwarto. Tuog ba? Suka, pagkado. Pastikan. Himo sa gyud ay gipalabanan. Ay. Gibuntagan gyud nimo no. Sa to sudyo na to, day. Eh, nagtuwa ko isda, tuwa na. Minut kay na, haang na. Nya, nag-on-on kong tulingan nga isda. Wow, kalabi na, tay. Sige na, kao na mo dire. Aron na, mutiwas na mo katog. Pwede inyong usban, oy. Siya rin di siya buka. Apo sa tuig. Tay. Landong tatay, kay wa siya kauyon sa akong kiay-kiay. Wala siya may. Ayaw yun mo. Dong, musugot ka nga kung dadon din yung akong anak dong, ha? Oo. Nagsabot naman tayo na sa una, dilibang. Sige, dadadin mga anak. Ano siya papuya, para upat na tangari. Ay, makatamang-tabang ni tatay. Basta duk ha. Sige ako siya tadag akong anak. Akong ingnon nga nisugot na kagaan ni siya. Puyo uba nato. O, sige. Kaya mo lang kausap ko. Sige dong. Onya, kumusta ang kinabuhing minyo? Hansa man, nakalapos ka sa mga pagsuway, day. Kipaturon na mo tatay nga may nahitabo na mo, oy. Sa ato pa, hindi na itabo ninyo. Wah, nagut-ngot nga, pero oy, nagduwa rin mig bala. Uza! Mabig tong ets. Uza! Tay, si Sanit ni, anak ni Sonia nga kausawa. Uy! Oo ba? May anak na di si Sunya nga daga. Tay. Ano siya si Sanit ni? Kaisip lang po na ako nga anak akong tinuod. Siya may isip po na ako yung tinuod nga amahan. Okay. Kaya ni Sanit,
Tatay Bruno na ako. Amin ko. Ayaw nang amin-amin day, matiguan ta nagdali da. Apir labi, apir. Apir. Kami upat ang nagpuyo ro sa kabay. Ako, si Sonia, si tatay, o si Sanet, nga anak ni Sonia, nga ako, asawa. Huwag ko may pao nga, so sa taas ka panahon, nga nag-uban may upat sa pagpuyo, nagka-develop pa, di ay sila si tatay o ang anak sa ako, asawa, nga si Sanet. Unsa ta? Oo, sa to, nagkahinigugma ay mo si Sanet nga anak ni Sonia. Kukoy doon sa unsaon taman nga ang gugma budas tumagbag yun na bisag kinsa. Way gipili nga edad basta gugma nang muliho kukoy. Magkasabot nga, uyab na mo si Sanet. Kukoy og may nahitabo na namo. O nagplano mi nga magminyo. Usa! Unya pilamay sa Gilano, nakasal ko sila tatay ug ang anak sa ko asawa nga si Sanet. Unya to, Ay, pagkawa ko magdahom kukoy, uy, nga ang akong anak mo ay maminyuan ang imura pong amahan. kung nasya ka mauna ko na siya, kalabaw na ko. Murag wa ko mauli oy. Ay, yaon sa man pagbahig ini ron. Kung sabay bahigon ba? Kita! Ikaw, kadaot ng bana. Unya, ang imong amahan si Bruno. Di ba magtatay man ko niya? Unya kay iya mang naasawang akong anak, magnanay pod si anak ko. Anak yun na. Unya, ikaw, mag-usa magkagtatay ni mo. Magtatay ko niya. Siya pod kay asawa man siya sa imong anak. Bana man siya sa imong anak. Gila po na akong anak. Magtatay po siya. Ay, Ano, bugol pa man din nato. sa ato pa magtatay ka diya. Siya pod magtatay pod ni mo. Mauron. Unya Okay. ako, magtatay ko niya. Unya siya pod magnanay pod ako. Ay, nalipog pa yan yung usayon takahan eh. Usayon tani o itay. Ano tayo, magsulti ta? Unsa man anak? Ano mag-anak man ka na ko? Tatay mo ko, ako may amahan sa imong gipangasawa. Limot ka? Kana imong gipangasawa, anak na sa ako asawa. Oo. Pues, magtatay ka na ko. Anak. Tatay lagi. Nahinumdom ko sa Tay? Nahinumdom ako sa imong gisulti na ako sa una. Ha? Sa una man tunak. Tay. Ramatod pa nimo, mientras ako pa'y imong amahan, ug naa pa ka sa akong poder, kinahanglan mutuman ka sa akong gusto, kung sa may akong gusto. Kay kung dili, basig, mapatay ta ka. Hinumdom pa ka na, tay. Nak. Tay. Karon kay ako naman sad ang mayngog, mientras ako pa'y imong amahan, naa pa ka sa akong poder, kinahanglan mutuman ka kung unsay akong gusto. Kay kung dili, basig, mapatay ta ka. O karon, kaya ko naman sa'y amahan. Sa ako nag-ingon, mutahod ka na ako. Kaya pa makas akong poder. Kinahanglang mudawat ka nga ako bayot ko. Kay kung nili, tingalik mapatay ta ka. Nak. Unsa? Unsa man? Tay. God! Ay ko inaana ha. Aw, Bisa uga nga ta pa ka pero anak tagyapon ka. Ako gihapon ang imong amahan. Kasabot ka? Ang ako ba? Kasabot ba ka? Muna akong problema ron, kay murag nagkarambol-rambol na ning among sitwasyon kung kinsa gimutawag nga mong tatay ani. Pero ang ako pong problema, kining akong amahan, kay di yun makadawat nga usa ko kabayot nga unta, minyo naman ko. Wa man ko sa iyang poder. Pwede ba di ay na, no? Nga sige pang magbuot na ako, nga minyo naman ko.
palihog tabagay ko ninyo. Unsa man kung kamo ang pasultihon ani. Okay. Adlaw. Okay, Ate Pres. Okay, gulyat ang atong sender karon adlaw. Atong sender, Ate Pres, si Cookie. Cookie. Ang problema niyang Ate Pres kay si Cookie, gusto siyang papa, Ate Pres. Kaya kadiyot sa kay murang... Gusto ka mangminyo lan. Gusto yun ang iya papa nga maglaki o maminyo yun o babae. Karon, ako may nagdalagi. Karon, kanang nang... Doon na siya amigo nga bayot, nga ningon, nga naay babae, nga idaran, nga magkigminyo, bisag bayot, mo ito nga naminyo ko. Karon, kay magsabot raman mi, nagtuong akong papa, nga nagsigmig ago dito sa kwarto, ug mauna to. Nagdumara ba nagbaraha, nagtungits na ba na sila? Sa dihang ipon sa kong asawa, ang yung anak, diha sa mua, sa datong ipon po yun, nauyab di ay sa ako amahan, so naminyo po ang anak sa kong asawa. Muna karong kinsay magtatay, kinsay nanay. Magtawag og anak. Tawag og tatay. Muna nga, ikon mo itong akong papa nga, ikaw mo sunod ka na ako, kay ni akas akong puder. Karon kay naminyo naman sa anak sa kong asawa. Yang anak sa kong asawa, ako masang giisip akong tinuod nga anak. Naminyo man siya. Naglibog ko, naminyo ka sa Maura ako gingon ni Ate Pres, kani siya, bayot di siya, na siya amahan. Ang gusto siya amahan, magminyo ang bayot. Karon nagminyo sa babae. Magminyo ng babae, ang babae doon na po'y anak. Nga daga. Karon ang anak nga daga, naminyo ang siya tatay. Asawa siya tatay. Mo ba? Ang tawag siya ang tatay niya, anak ragyapon siya, ngano magtatay, maganak magkanako nga, ang imong anak sa kong asawa, imong mga asawa. So ikaw ni magtatay nako, ningon ana ang anak. So ikay magtatay nako. So kuno magtatay man kuno mo nga anak pati ka. Unya unsaon man. Di mo to nga tatay. Wala naman lang Brad na lang Brad. Di mo to nga tayo Ate Pres. Ito nga tatay, nitawag na niya og dili na anak ang itawag. Makalibog pero ang iya tatay Bruno, nagtatay na niya. O nagtatay na niya kay gipasawa man ni Bruno ang anak siyang asawa nga giisip po sa bahay niya. Dili gigapon kay gano, dili man niyang anak. Iyara mangumabdos raman niya. Mabdos lagi niya. Pero kanang magtatay ra gyapon siya no. Pero kung imong ginahunan mo man dili tatay kay dili gyapon siya mo ko kay di man niya anak. Pero ni uyo ng tatay Bruno nga magtawag siya siyang anak kukoy og tatay. Karon ningon naman ang bayot. Karon kay magtawag anak naman akong tatay, kinasawa man yung anak sa ako ang asawa, mag-isip sa akong anak, kinanglan nga mutuman na ka sa akong gusto. Kaysa una, ikaw pa akong tatay, gingnan mo kunin mo nga, pangasawa. Tumana akong gusto nga, pangasawa itong babae. Nangasawa ko. Karon, ikaw na magtatay na ko. Muto nga iya tatay Bruno nga, tay. Katatay na ko. Ang problema gyud niya, ang problema sa bayot, kaningon man siya nga, karon kay nagtatay naman kanako, ako na sa imong nimo. Tumana akong gusto, kay ako na may tatay ni mo ron, kay gipasawa mo akong anak-anak, tumana nga akong gusto, nga magbayot yung gusto. Ningon tayo mo, bibi mo! Dili, hoy! Kadiyot lang. Hindi naman ka, dili na siya magkabuot, hoy. Okay, Stan, iyahang anak, tumana ko gusto, nga magbayot yung... Okay, nga no, kay kalain naman sa sila po yung Ate Pres, wala naman ko doon sa iyong puder, no? Ani na lang, ani na lang. Ani lang, saan ba? Kaya mabasa na ba? Kung ari ka sa Efeso, Kapitulo 6, versikulo 1, mga anak, sanglit, mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay maoman kini ang husto. Ang unang sugo, ang dunay saad nga maob kini, tahura ang inyong amahan o ginahan, o kini ang saad aron ka makabaton, o mataas ang imong kinabuhi din sa kalibutan. O gari po kung ginikanan, mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Muingon ko nga depende na lang si gayon, inikatubang nila ng adlaw, kinsay anak, kinsay amahan, tahuray. Upang kinsay po yung amahan nila, tahuray. May papuro sila magtatay. Ito po ito. Tay! Ngano tay? Ngano? Para wala ilalis. Kanang. Og ari ka sa unsay ngan ini.
ug ari ka nining ilang sitwasyon karon kanang naang ayaw na lang kamo pag inisipay og kinsay tatay ninyo, kinsay anak ninyo. Ang ako nga pag sabot-sabot na lang kamo nga dili magubot ang inyong pagpuyo. Mauna. Ana na lang. Mauna, importante. Nga dunay kanang naang Respeturay sa sagosa. nga dunay pag sinabtan na dunay kalinaw ang inyong pagpuyo. Na, sakto Kay gila. og ari ko ka sa unsayngan ini. Og ari ko ko diri sa balaang kasabutan kanang Kasulatan. sa New Testament og ari man ko ka diri sa to the book of Hebrews diri sa Hebrew 13 kapitulo 16. Right. Kaninalay sagupan ninyo, maamahan ka magmaanak ka man, kaninalay tamdin ninyo ay. Okay, unsa man pam? Hebrew 13, versikulo 16. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo. Ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Okay. Ayaw na lang kamo pag-isip kinsa imahan kinsa anak. Ay importante nga pag ayaw kalimot pagbuhat ko na sa maayo o pag tinahuray ka mo, pag tinabangay ka mo. Ana na lang, no? Aron dunay kalinaw ang inyong pagpuyo. Oh, ikaw bayot, kinala naman kay asawa, ay pagkita... Ba, magbayot siya ba? Okay rin asawa, no? Kay sabot naman nila. Anya, ang panalitan ba? Mangyang asawa, mangitag yung lalaki, yun sa una na. Dili pa Adili, takatubag. ay. Silang duha magdungan. Daon. Taro ko naman, alas 12 na ay. Sa ako nang ingon. Final ba? Final. Sa ako nang ingon, ikaw kuke, kay nisud man ka sa kaminyoon nga to sa babae. O kung sa amin ni kasal ninyo, pare ba? Or dili pare ka na lang inota civil. Mga pare yun siguro, ba? Kaya napakasal mo yun sila. Kung pare man gani kuke, ayaw yamae, bisag bayot ka, ayaw yamae ka ng inyong bendisyon ng isip pagdiayon, kay nisud ka man ana. Ayaw yamae, pasagdahi ko, kay masakit kon ko. Kanang naang, o siya gani, mauna lang to nga. Kamu asa nga. Kamu ba'y mag-cancer? Kamu ba'y bayot mag-cancer, nalibang. Mauna lang to nga, bisan asa nga higayon, kanus asa, kato na kong gibasa. Kana. Pagbuhat ng maayo, pag tinahuray ka mo, kay maunay makapahimuot sa atubangan sa Diyos. Salamat ay pagkinagat itong tulumanon. Kura ko ang Pasol Tihon.